Makatulong ni ata karon dinhi sa Barangay Dulipos. Dulipos Baho. Diri dami padulong ni sa sitio Tulan. Dinhi nga kalsada. So ni ata karon dinhi sa may dapit sa kalsada tungod kay ni ay ato na kita no. Aton hibaluan nga kini nga tubig mao gini ang pure nga tubig nga mainom. Magikan gini gaagi sa ilalom sa yuta no? Pure mineral water nga to diskubrihan dinhi. So daghan diri nga mga tao nga magkabo tungod kay naila ni nga tubig nga pure gid nga tubig so naadiha ang tangke sa tubig diha gi-stock kini nga tubig ato na himamat o ato na napangutan-an no si Manong dinhi nga balay nga kini nga tubig gikan kuno ni sa bungtod no gikan pa ni sa Bulibol Barangay Bulibol pagkalayo man na gini so naabot din ni so agi gini sa ilalom sa kini nga tubo agi gini sa ilalom sa yuta so aton hibalo nga dinhi daghan nga mga tawo nga nanggi kabo dinhi tungod kay pure gini nga tubig so itong pangutan-on lagi mo gikuha og tubig gikan pa slag buntawan so niagi sila diri nagkuha og tubig di ba nay tubig dito dapit sa may kuan pero ano dire abot man dire nindot sa tubig lubog na dito dire limpyo gid siya dire no so layo gid siya gikuha og tubig ba no gikan pa ni sa buntawan abot sa dinhi kay magkuha og tubig lang dinhi so inila ni nga mga nga tubig nga pure nagikan di sa ilalom sa yuta makatulong so mao ni dinhi so dugay-dugay din nga panahon kini nga mao nga tubig magigas tubod sa ilalom sa yuta yun so lindot kayo so kung gusto mo pure nga tubig yun anhila mo dinhi sa Dulipos Baho diri padulong sa sitio Tulan kaya diri sa left side nya dinhi ang gripo ato ra makita nga pwede ta mo kabo okay so salamat o bye bye and God bless us all.